Lucas 10. Human niini nagpili ang Ginoo og laing 72 ka tawo. Gipadala niya sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga hapit na niyang adtuan. Mayon siya kanila, ang anihon daghan apan jutay ra ang mga ngani. Busa pag-ampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyag dugang pang mamumuo nga moanhi niini. Lakaw kamo ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero taliwala sa mga lobo. Ayaw pagdala og puntil o bag o sandalyas ug ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Kung didto may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdait, ibilin kaniya ang inyong panghinaot sa pakigdait. Kung wala ang inyong panghinaot sa pakigdait mo balik ra kaninyo. Pabilin kamo ni adtong balaya, kaon ug inom sa ilang idalit kaninyo kay ang mamumuo angay gayud nga suhulan. Ayaw pagbalhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila, kaon sa idalit kaninyo. Ayuha ang mga masikiton niadtong lungsura ug ingna ang mga tawo didto nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan sa dihang moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingna ninyo ang mga tawo. Bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon agig pasidaan, batok kaninyo apan timan-i nga hapit na maghari ang Dios. Sutihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, mas grabe pa ang katalagman nga mahiaguman niadtong lungsura kaysa Sodoma. Alaot ikaw, Corazin, og alaot usab ikaw, Bethsaida, kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo, nangahimo paunta didto sa Tiro ug sa Sidon, dugay na untang naghinulsol ang mga tawo didto ug nagpakita niini sa paglingkod nga nagsulob og bisting sako ug nagbulibod og abo sa ilang kaugalingon. Sa adlaw sa paghukom mas kaluy-an pa unya sa Dios ang Tiro ug ang Sidon kay kaninyo. Og ikaw, Capernaum, buot mo bang ituboy ang imong kaugalingon ngadto sa langit? Ibanlod ka hinuon ngadto sa impierno. Unya miingon siya sa iyang mga tinun-an, ang mamati kaninyo mamati kanako, ug ang magsalikway kaninyo magsalikway kanako, ug ang magsalikway kanako magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Unya mibalik ang 72 nga malipayon kaayo ug miingon, Ginoo, bisan ang mga yawa mipatuo kanamo sa among paghingilin kanila pinaagi sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila, nakita ko si Satanas nga nahulog ingon sa kilat gikan sa langit. Pamati kamo. Gihatagan ko kamo gahom aron makahimo kamo pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamo kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo kundi paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan nahisulat didto sa langit. Ni atong higayuna gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya, Amahan,
Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong kabubuton. Gitugyan kanako sa akong amahan ang tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak ug kanila nga gipili sa anak aron pailhon kinsa ang amahan. Unya miatubang si Jesus sa matinun-an ug miingon kanila lamang. Bulahan ang nakakita sa mga butang nga inyong nakita, kay sulkihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari ang buot matan-aw sa inyong nakita apan wala makakita ug buot mamati sa inyong dadungog apan wala makabati. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalag o sa tibuok mong kusog o sa tibuok mong huna-huna o higugmaa ang imong isigkataw ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Apan gusto sa magtutudlo sa balaod nga ilhon siyang matarong busa nangutana pagayud siya kang Jesus. Kinsa ba di ay ang akong isigkataw? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog ug gibiyaan nga himalatyon. Ug nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagkaduol niya mitan-aw siya sa tawo ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana ug nahiagi sa tawo nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tawo naluoy siya, miduol siya kaniya ug gihubuan niya lana ug bino ang iyang masamad ug gibugusan. Unya gipasakay niya ang tawo sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya 2 ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon. Atimana siya ug inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon sa imong hunahuna kinsa man niining tulo ang nagpamatuod nga isigkataw sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busa, lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Samtang nagpadayon pagpanaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an, nahiabot sila sa usa ka balangay diin may usa ka babaye nga ginganlag Marta nga miabi-abi kaniya didto sa iyang balay. May igsuon siyang babaye nga ginganlag Maria nga milingkod sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang gitudlo. Si Maria nagkapuliki sa pagsilbi, si Marta
Nagkapuliki sa pagsilbi kanila busa miduol siya og miingon, Ginoo, dili ka ba manumbaling nga gipasagdan man lamang ako sa akong isuon sa tanang bulaton sa balay? So tihis siya nga mutabang kanako. Apan ang Ginoo mitubag kaniya, Marta, Marta, naguol og nahingawa ka sa daghang mga butang, nga usara man unta ang gikinahanglan. Gipili ni Maria ang labing maayo ug walay makakuha niini gikan kaniya.